ang giwalay niya sa mga yawa, mong yawali sa ilang final na paghukom sa kalaglagan. Final, mga kaigso. Kaya kalbaryo sa krus, mao ka na, mga kaigsonan, ang nagahisgot alang sa ilang damnisyon o kalaglagan. Sa ato pa, kung imong tanawon ang Kolosas 3:15 lang yun, mahitungan din doon Isus, He disarmed the rulers and authorities and put them to open shame by triumphing over them in Him. Kini nga teksto, mga kaigsoonan, kung atong i-paraphrase sa pagsaka sa langit, ingunin eh, mga kaigsoonan, I, Jesus Christ, am the conqueror. I have gained the victory. The evil powers are defeated. Jesus proclaims His triumph. He who suffered innocently is Lord of everything and everyone. Kung i-paraphrase nato, kinigson na teksto, nagpasabot, deklarasyon kinis Ginoo. Ako si Jesus. Ako ang midaw. O ang inyong kalaglagan, anaa ka ninyo. Gidaog ko na ang gahom ninyo. O ako, bisan taliwala nga nag-antos sa kamatayon, apan ang inyong kaugmaon alang sa kalaglagan. So, ang giwali ni Jesus sa espiritu ng mga dautan, sa dapit nga ilang gipuyan na gitawag bilangguan, mong wali sa ilang final judgment. Dili buti pasabot nga dito pa gideclare sa atong ginoapan, buti pasabot, gisulyuhan na. Nga daan pa nga kamugihukman apang kumagayong kanyo, wa mo'y kaugmaong. Kalaglagan ang inyong mabatnan. So, higalegson, kaunang utada ang hinaot ko nga imong nasabtan. Nga ang giwalihan ni Jesus sa pagsaka niya sa langit, mga espiritu sa dautan ng among yawa, mga manlunda o si Satanas. O ang wali, dili, wali sa mayong balita, kung dili, wali nga nagingon ang inyong kaugmaong kalaglagan. Kalaglagan. Sa layog sa kinabuhi, misunob ako gunod sa tao. Ako magingon kaninyo, musakang ako nato sa langit, tapos na ko nagpakamatay, gidaog ko na ang inyong gahom. Muna yung wali, mga kaigsoonan. Okay? Okay. Murag, din nilang tatingali kutob, ako lang pangayuan ang akong kaning estudyante. Ha? Si Aprilin. Aprilin, salamat sa imong pangutana. Actually, dili kuno ni imong pangutana, matod pa ni mo, apan accusation ni sa usaka kailatingali ni mo, however, nga nagpadala, nga nagingon, nga si Mark Finley, usaka bakakon nga magwawali. Kaya nagingon, the speaker in this video is found to have three false assumptions. Aprilin, sa sunod na lang yun ha, kaya muadto na lang ta sa atong church manual. Kaya wag yun tayo igigog panahon. Okay? Regards na lang diha, Eprilin. Okay. Busa, balik ta mga kaigsoonan sa ato nga pagtuon. Balik ta mga kaigsoonan ngadto sa atong dugang katinawan. Okay? Dugang katinawan. One ita sa atong church manual. Imo nakita nga wag yun natin bigla kay gusto na ako nga mutuhop yun. No? Mudurot sa inyong kasing-kasing. Karon din na ta. Christ positions on divorce and remarriage. Ikso na ay provision na pwede makaminyo pag-usab. Pwede makaminyo pag-usab. No? Ang atong manggod, pag-ingon ni Apostol Pablo siya nga mubulag, o di na makigbalik,
magpabilin siya o bisag kinsa nga magminyo. Sa binulagan, siya nakapanapaw. O bisag kinsa nga nagminyo, sa nagbulag, siya nakapanapaw. Busa siya magpabilin nga dili magminyo. Muna itong gigunitan. Matuputa sa uban. Matuputa sa uban. Wala mag-away ang teksto apan. Kanang provision, kutong radiha. Busa, ang atong church manual lang yun din. Church position, positions on divorce and remarriage. Pagkanindot sa introduction. Ako gibasaw ng introduction. Ngayon din. Acknowledging the biblical teaching on marriage, the church is aware that marriage relationship are less than ideal on many cases. Giila sa balang kasulat, giila sa atong iglesia, nga adunay kaminyoon, istandarte ang kaminyoon. Apan giila sa iglesia, nga adunay kaminyoon, nga pipila, nga wala gyud makahaom sa katuyuan sa Biblia. May mga problema, in some cases. Gusto na ito pasantok kaninyo, nga kamo nga adunay problema sa kaminyoon, my heart is with you. I am not condemning you. Bisag unsa pa'y nahitabo, unsa'y katarungan di yun ko magkundinar sa adunay problema sa kaminyon. Kaya dili ako ang nasa inyong sapatos. Kamu mo'y nasayod. Kamu mo'y nabalos katarungan. No? Apag gusto lang ako ipadayag ang atong church manual, wala magtalikod kaninyo. Ang atong iglesia wala magtalikod. Padayon na nato. The church believe in the law of God and also in the forgiving mercy of God. Ang atong iglesia nagatuo sa kasuguan sa Dios. Og nagatuo sab sa pagka malunuyon og mapinasayloon sa atong Dios. Okay. It believes that victory and salvation can be surely be found by those who have transgressed in the matter of divorce and remarriage, and by those who have failed in me in any other of God's holy standards. So nagkailangan itong iglesia na ang matagusa na dunay problema sa kaminyon sa unsang kahintang. Tingali tungod sa pagpanapaw, tingali tungod sa pakigilawas, o sa unsang ender, istandarte sa iglesia na yun ang nilapas, naging mga itong church manual, nagaila nga bisag kinsa nga nakasalan ini, sila adunay kahigayunan sa gugma o pagka mapinasayloon sa atong Diyos. Okay? So muna, mga kayo, muna hindi na ito na, kundi na hindi na ito sila magpalayo. Na ay nag-istorya na ako nga, sa diyan nga nakasala atong membro, nagpalayo dahil tibok iglesia. No! Di na naman itong tuyo, mga kaigsa. Okay. The marriage was first performed by God alone. It is recognized that people now live in civil government. Therefore, marriage has both divine and civil aspects. The divine aspect is governed by the law of God and the civil by the law of the state. So, ang atong iglesia nagila nga pagmugnas kami niyon ang Dios ug Dios ra gayud moy tagiyas kami niyon. Pagdagan sa kapanahunan misulod ang civil government. Nana ang gobyerno. Okay? Busa mga kaigsoonan. Niini nga kahimtang nagingon ngang kaminyon adunay duha nga ginatan-aw. Balaod sa Dios ug balaod sa gobyerno. Ang balaod sa Dios, Biblia. Ang balaod sa gobyerno, ana sa estado. Okay. Apan dunay pahinumdum kanato mga kaigsoonan. Ani adini. In harmony with this teachings, the following statement set forth the position of the church.
So tungod ni ini nga mga talanaon, gugmag kaluoy. Ang Diyos may tagiyas kaminyon. Ang gobyerno may partisipasyon. May balaw ng Diyos, may balaw ng gobyerno. Busa mahinungdan nga yun eh, ang atong iglesia adunay standard na posisyon. Okay. Number one na posisyon. When Jesus said, "Let not man put asunder," He established a rule conduct of a church under the dispensation of grace that must transcend all civil enactments that would go beyond. So pag-ingon sa atong Ginoo, bisag unsay giusa sa Dios, walay tawo nga magabungkag niini. Nagabutang ang Dios og usa ka taas nga estandarte nga ngiyang tumuto kinahanglan mupaibabaw, mupatigbabaw sa balaod sa gobyerno. Muna ang atong position number one. Okay. Muna ang atong position number one. Here, he gives role as to which his followers should adhere even if the state is prevailing custom allows larger liberty. Ah. So din eh, ha? May standarte ang Diyos, may standarte ang gobyerno. Kung mas daghan ang kagawasan nga gihatag na provision sa gobyerno nga milampas sa standarte sa atong Diyos, nag-ingon ang atong church manual, gikinahanglan mo patigbabaw ang iya sa Ginoo. Akong balikon. Kung adunay gitugot sa gobyerno, apan supak sa kabubuton sa Diyos, naging una itong church manual, mupatigbabaw ang iya sa Diyos. Position number one, kada, mga kaigsunan. Okay? In the Sermon on the Mount of Jesus, declared plainly that there could be no dissolution of marriage tie, except for unfaithfulness to the marriage vow. Ah, mga kaigsunan. Sa wali ni Jesus dito sa buntod, wali sa mga kabuluhanan, iyag yung gipasantop ang iyang mga pulong na wala gyoy pagkabungkag ang kaminyon gawas kung adunay nagmansa sa kaminyon. Kini atong mabasa sa Mateo 5:32, Mateo 19:9 og gisulat ni Ellen White sa Testimonies to Minister, page 63. Si John, adunay gihatag ni Jesus na pwede mawala ang gahum sa kaminyon. Dissolution of marriage. Mabungkag ang kaminyon. No? Matunaw ang kaminyon. Dissolve, mga kaigsunan. Wanay gahum ang kaminyon. Kung sa Tagalog pa, wala ng bisa. Wala na. Kung nagingon si Ginoo Jesus, kung adunay nakamansa sa kaminyon, dissolve ang kaminyon. Dissolve. Okay. So mga kaigsunan, din hinihining bahina atong makita nga di ay adunay katarungan. Kung adunay fornication o adultery, muhurong kukutob din hini sa number two. Standard number two. Sa standard number two, kaya naging madiyan, standard number one mo, kung may nagmansas kaminyon, tungod sa fornication o sa adultery, madisolve ang kaminyon. Mawala ang bisas kaminyon. Mawala. Karon, ang standard number two, dipalapad ang pulong fornication. Wala dipalapad ang adultery. Kaya ang adultery mo, ang minyo, nakikilawas sa laing minyo. So, kana ang sala ni anak mo ang adultery. Ang fornication, dili mga minyo nagbuhat og sexuality. Fornication. Minyo
Och det är lite min jag kan ha fornication. Ania en definition av fornication. Det expand de palapan. Det är kommer honom gott upp det. Det är det. Position number two. And faithfulness to the marriage vow has generally been seen to mean adultery or fornication. However, the New Testament word for fornication includes certain other sexual irregularities. Ang bagong tugon adunay pagpalapad sa pulong fornication, pagpakighilawas, fornication. Ngayon mong makita sa Unang Korinto, Kapitulo 6, Versikulo 9, Unang Timoteo, 1:9, o 10, o Roma, Kapitulo 1, 24, paingon sa 27. Dimanin ninyo ng mga teksto. Kaya naya din hinakasulod ang pulong fornication. Unsa man ang sa New Testament na fornication. Ano yung mga kaisyon? Therefore, sexual perversion. Okay? So, din i-define ang fornication includes sexual perversion. What is perversion? Kanang imong gi-pervert ang sexuality? Imong gibaliktad ang di mao, mga kaigsunan? No? Dili mao nga paagi sa sexual intercourse, mga kaigsunan. Like, paminaw kamog mayo. Okay? Ania dini ang sexual perversion including 1. Incest. Nagunay ang kadugo. That's incest. Nagunay ang kadugo. Incest. Next, sexual abuse. Okay? Sexual abuse. Imong giabusuhan. Minyo kamo pero giabusuhan imong imong asawa. Minyo kamo pero giabusuhan imong bana. Sexually. That is sexual perversion. Next, usa pa. And homosexual practices. Okay. And homosexual practices are recognized as a matter of sexual perverts and violation of divine intention of marriage. As such, they are just cause for separation or divorce. So mga kaigsura, mga kaigalaan, di palapad. Ng fornication, pakigilawas, di palapad. Pinagi nang itawag sexual perversion. Imong gipasipalahan, imong gipangbaliktad ang katuyuan sa kaminyo. O kinigin-numerate din eh, is a cause for separation or divorce. Incest, sa pa, ako rabihon, okay? Child abuse, sexual abuse, child sexual abuse. Next, homosexual practices. Iksoon, muklimo o constitutional rights. Fine. Apanagingon, atong principle number one, standard number one. Kung adunay gitugot sa gobyerno na mas lapad nga kagawasan kay standarte sa Dios, ang standarte sa Dios mupatigbabaw. Mupatigbabaw. Wala tay kaaway niini nga iglesia, akong balikon. Kung adunay lalaki nga babayeno, fine. Welcome. Welcome sa atong iglesia. Kung doon ay lalaki nga babae noon, o ka, babae na laki noon, fine. Welcome ka mo sa iglesia. Paan naging yun din eh? Homosexual practices. Ang practices mo'y gidili sa balaang kasulatan.
Ang imong pagkababae nun, watay problema. Ang imong pagkalaki nun, watay problema. But when there is homosexual practices, mga kaigsoon, ang maong nagminyo, nga dunay homosexuality nga gibuhat sa iyang asawag siyang bana, can be a cause of divorce and separation. Ha? So, mga kaigsoonan, di nilang kukutob kaya ang atong panahon, di na mo ego, apan doon na pa'y lain ng mga prinsipyo, pertit daghana pa ni, mga kaigsoonan. Napata sa standard number 2, mga kaigsoonan. Standard number 2. So, akong balikon pagsumada, ang standard number 1, mao, giila. Nga doon ay gobyerno, doon ay Biblia. Apan kung ang iyas gobyerno, milapad ang kagawasan nga gihatag sa tao, sobra sa gitugot sa Dios, mupatigbabaw ang iya sa Dios. Mao ka na ang standard number 1. Standard number 2, na ang fornication, gipalapad ang kahulugan, sumala sa mga teksto nga akong gikatag, na ang fornication, can be a sexual perversion. Ang sexual perversion includes incest, magunay sa kadugo, child sexual abuse, ang bata, ha? Yabusan. 3, mga kaigsoonan, homosexual practices. Our church does not abhor the homosexual, but our church abhors homosexual practices, mga kaigsoonan. Okay? So, dini, natapos ang atong pagtuon sa atong church manual. O sa sunod nga gayon, magpareho na sa kita. Kung kanusa na ang usa nga binulagan makaminyo. Na, iso, na. Na sa Bible, na. Na sa church manual, na. Na sa kang sinunat ni Ellen White, na. So, ang atong ipasulti ang church manual. Mabito nga verbatimly ako yung gibasa. Una na ako expound, aron ninyo akong masabtan. Mga kagala, mga kaigsoonan, ako nagampo na ang inyong kaminyong karon magmaligon, mapanalipdan gikan sa mansas pagpakasala. Ug kamo nga magdalagag ulitaw, nga unta kung mabot ang inyong kaminyon, mamtingan ninyo ang kaputli sa kaminyon. Magampo kita. Mapasalamat ang kami, Diyos. Sa higayon nga imong gihatag ka naman. Salamat sa imong mga pulong na among natunan. Pagkabalaan, pagkaputli ang kaminyon, o Diyos. Apan kung nga doon mga problema nga muabot, salamat. Nga doon ay mong provision na pwede matangtang ang gahom sa bugkos sa kaminyon. Akong giampo sa pinasahi, ang nga doon ay mga hagit sa relasyon sa ilang kaminyon, kung unsa man kada ikaw na sayon, o Diyos, ipasiguli sila na kung arang mahimo, musangko sila na sila makapasaylo sa usag-usa. Salamat kay ikaw nagatubag sa mong pag-ampo, kay kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Jesus Manluluwas. Amen. Kining inyong higala, si Pastor Wendell Mugaya Serrano sa S&S Media Ministry, Cagayan de Oro City. Maghangyo ka ninyo sa pag-like, share, subscribe, o ayaw mong kalimot sa pag-click sa notification bell sa atong YouTube channel. Hangtod sa sunod nga higayon, magkita na usab kita.